Pati sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, radyo natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Makabuhay nga adlaw ka natong tanan mga amiga-amigo, labi na gayod sa mga nampina og nagsunod kanunay sa ato ang programang puno sa pagtulunan og impormasyong panglawas. Kauban ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Ako si Ate Ging, inyong makauban para sa EXL Makabuhay Health Trivia. Friends, kung gusto nimog himsog og update ka, protektado batok sa mga sakit, tumar og EXL Makabuhay Plus Capsule. Dunay 17 ka mga klase-klaseng halamang gamot ug mga bitamina nga mahatag para sa tuwang kalawasan sama sa Garlic Plus, Makabuhay, Achitaba, Neem, Guyabano, Turmeric, Moringa, Vitamin C, Sodium Ascorbate, Vitamins B1, B6 ug B12 ug uban pang mga sangkap nga herbal. Hisgutan ta karon ang bahin sa saging sab-a nga sagad mapagkamalan nga usa ka punuan apan ang tinuod usa kini kadakong halamang damo o herb. Gitawag nga superfood ang sab-a nga saging tungod kay abunda kini sa vitamins A, B, C, potassium, magnesium ug natural nga sugars, iron and dietary fiber, phosphorus and calories. Adunay tryptophan usa ka amino acid nga mamahimong isagol sa vitamins B6 aron nga makatabang sa paspas nga pag-produce og serotonin sa lawas. Dunay antacid properties, dietary antioxidants, prebiotics ug probiotics. Ang linghod nga bunga sa saging nga sab-a maong ginatambal sa pigsa o matag tiki. Mga pamagi sa paggamit sa saba isip tambal, ang linghod nga saging sab-a i-mash ibutang sa gigupit nga tela nga palingin dunay gamay buslot tustunga. Ibutang sa matag tiki ug kanang pasagdan lang nga mauga ang saging tungod kay mao ang agian ana ug aron nga mubusikad lang tong tiki. Ang linghod-linghod pa nga dahon sa saging ginagamit alang sa pagbenda sa samad ug ginagamit uban usab kini sa pagpahid sa sakit sa ulo, mga nipis ug buhok. Ang tagok sa punuan sa saging mao'y inusnos sa bagol-bagol o scalp. Ang giluto usab nga bulak sa saging ginagamit sa pagtambal sa diabetes. Ug ang duga sa bulak ginagamit sa sakit sa dalunggan, ang otitis nga mao'y atong pagahisbutan kini sa tuang pagbalik. EXL Makabuhay Plus for God's Glory. Nata karon diri sa Tagum City, Barangay San Miguel. Natay isa ka igsuon gagamit sa EXL Makabuhay nga magpamatuod nga epektibo kini o makagarantiya gid siya nga ang EXL Makabuhay grabe gyud siya ka epektibo diha sa mga sakit nga ilang gibati. Karon para mas maklaro nato unsay na experience ni Arlene Atrehenyo. 38. Barangay San Miguel, Tagum City. Unsa to ang alibyo nga nabenepisyo nimo sa EXL Makabuhay? Pero meron ana sir, kada mata nako sa buntag, kapoy man, kulang na kong tulog. Nakadungog ko sa radyo, kada 5:30, kang Doc Bray, nag-inom ko, so karon okay lang akong pamati. Paminsargaan na pagmata, okay na dyan siya. Unsa man imong sakit ato te? Luya lang siya nga, kulang man akong tulog. O niya, murag, duka, pero paminte niya, ang isa po na ko kanang akong pagbawas. O isa po na nga ako ang mga ginabati nga tag 3 days, tag-upat ka adlaw. So pag inom na ako ana, mura na adyo siya alibyo sir kay everyday naman ko gabawas. Unya ka ganin nate sa ato ganing istorya, di ba? Naka-experience po day ang imuhang anak ni ini sa kaayuhan o ka-epektibo sa tuang EXL Makabuhay? Oo sir. Unsa day gibati sa imong anak? Una dato sir, bali kanang gabi una, akong anak da sigig hilak ngano maning bataan ni gipangutanan nako ningon siya nga sakit daw iihi. Gi kuan nato sa akong bana kay wala pa man may idea sir. O inko nga kuanan sa siguro pa imno natog tubig. And then gibutangan niya og basa nga tela iyahang puson. So puno na relax ang bata, gabi na sir. Sa buntag abi na mag okay na tanan. One time ato na nga tumig downtown kay nami gipalit dito sir kay nihilak naman pud ang bata. So nagdali-dali mig uli kay gitawag nako sa akong bana nagilak kay ngano man kabi sakit ihi ni balik ang sakit. So naaman mi time naaman mi ato sa perpetual. Nagpalit kog isa ka EXL. Pila edad sa imong anak? 4 ka tuig sir, babae. Giunsa nimo ang pamaagi nga mapainom to imo ang bata?
Ininit nga tubig, sir, 1/4 sa glass, and then tunga sa capsule. Then gimix na ako to siya, so init-init pa. Duha ka kutsara akong gipatake dayon siya. Isa ka baso nga tubig. After ato, sir, nakaihi ang bata, daghan kay tinaw nga ihi. Gikan sa imong pagpainom te, pila ka minuto ni epekto ang EXL Makabuhay sa imong anak? Pero ingno na to, sir, nga 5 minutes, or ingana. Wow, grabe. Opo. Kung kinsa kay Opo, ngalan sir. sa imong anak, ma'am? Cloudstar. Sa tanang naminaw karon, i-try ang EXL Makabuhay Plus. I-try ninyo. Kami karon Makabuhay family na okay na experience na gani ni sa ko igsuon kay ako apod siyang giingnan nga. Nang i-take pod ni nang kay natoy one time nanawag siya init ang lawas. Duha ka adlaw siya absent. Kami ana igsuon suod man me. Siya ko nang kumusta man ka? Wala lagi katubag sa kung tawag siya. Kapoy kulin ka nang lain kong lawas ko. Take Makabuhay Plus. Palit ana nang duha ka buok. So palit siya, sir, duha iyang gibalit. So to pagkagabi, sir, iyang gitake. Pagkabuntag naka-duty jud siya, gaan iyang lawas. After pila ka minuto pag inom man niya ato, sir, nagbawas siya. Tingdaghan na nga murag toxic niya. Sige siya pangihin ko nga okay ra na nang kay ginarelease to niyang hugaw sa imong lawas niya. Take lang ka og daghang tubig. Daghang salamat sa produkto nga EXL Makabuhay Plus. I-try jud ninyo pati sa inyong kaugalingon. Mabilib ninyo okay ni nga produkto. Makabuhay! Parayon ka mong namina, dinhi sa itong programa nga maghatag ka ninyong dugang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus nga usa ka prebiotic, preventive, multi-herb ug immune booster nga gama sa 17 aktibong halamang gamot nga puro sakto og natural. Well, to kiunta karon ang bahin sa otitis o pagpanakit sa dalunggan. Kung ang patolohiya naa sa kanal sa dunggan kini nalakip sa external ear, nga gitawag og Seamer's ear, tungod sagad hinungdan mao ang hingpit nga pagbabad niinis tubig, mga manghubag. Og otitis externa ang tawag ani, ug kung mulapas na gani sa kining tympanic membrane ang problema, ginatawag na kini og otitis media. Abi sa masinati mao ang mga gagmayng bukog mag-vibrate ug dunay hangin diha sa sulod. Sagad maapektuhan nini mao ang mga bata kaysa mga hamtong. Mausab kini ang gitudlong hinungdan kanang sa sipon, mga allergies o infection sa baga. Mailhan usab ang kondisyong pinaagi sa gibati nining sakit. Mas dunay sakit ang externa. Ilabi na kung magunitan o mabira nimo ang dalunggan na igting yuga. Sometimes sa media, dili ma-feel ang sakit. Ug aron nga malikayan pagyud ang sakit sa dunggan, di nimo ma-feel, ang limpyuhan pod nato kinin limpyo-limpyo pod. Likayan nga ubuhon og sipunon aron nga walay infection ang dunggan. Ihunong ang pagpanigarilyo nga makadaot sa mga nerve sa dunggan. Hinay-hinayi pod ang volume sa imong speaker para di mabungkag ang eardrum. Ug makahatag usab og alibyo dinhi sa mga pagpanakit sa dunggan mao ang pagpatulo sa duga sa bulak sa saging sab-a diha sa apektadong dunggan. Og migs mas maayo pa kung batas sana ang pagtumarog EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Inubanan sa healthy lifestyle, stress-free, regular nga ehersisyo, kaon sa mga masustansyang pagkaon aron nga himsog kita. Para sa mga dugang kasayuran ug inyong mga pangutana, pwedeng tawagan ang numerong 0917-728-1434. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement mapalit sa mga butika diha sa inyuhang dapit. Una kumubiya, usa ka bulawanong pulong atong hinumduman kinutlo gikan sa basahon sa mga Salmo, Kapitulo 89, versikulo 15. Bulahan ang katawhan nga nakaila sa malipayon nga tingog, sila mulakaw o Ginoo diha sa kahayag sa imong panagway. Dili kompleto nga ato ang adlaw ug atong kinabuhi kun wala ang Dios sa ato ang kasing-kasing. Hangtod sunod higayon na usab mga friends, uban-uban gihapon ta kanunay aron nga magahisgot og mga kaayuhan para sa ato ang panglawas. Ako ang inyong atiging dinhi sa atong programang puno sa pagtulunan og impormasyong panglawas, kauban ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Alang sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-728-1434, sa 0917-728-1434. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sigurado o garantisado. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Santon Plus Gold